Hey, morning guys! Good morning! Okay, before ta mag-duty, magtubag sa ta. Be, 1, 2, 3, 4. Agoy! Nanaghan naman. Medyo busy man god. Wala nato no. Pero sige lang. Sige lang mo padala. Ganahan mo sa tubagod. Malingaw mo sa ani. Okay. Atong unahon ni. Sa oras karon. Atong unahon ning number 1. Ngano maner dili ta palaagon pero palayason. Tawa na yan. Ay! Lami ba budigahan yung mga kauban eh. Ngano man sad mandamay ka? Say ta, usam ka oy. Dili ta. Unsa man gyap apil lugar ko ani? Ka Kalois Ginoo manglaag man mi. Taita pa ni palayason no. Sa lugar. Kuyawan ni pangutana pre. Usba daw ni pre. Usba ni kay mura maglain paminaw ning palayason. Nagkatawa. Basin manggod, ingani manggod. Sige, bisan sa toolbox ako nang ginimayin sa inyo ha nga kung manglaag gani mo o kana uno man ta kadlaw mo trabaho, init pa naton trabahoan. Manglaag mo, kung asa mo manglaag, banal lagi na inyong asawa, pamilya. Dili kayang kator gyapong mga kauban nato inom ana. Di pag uli nyo sa balay ana, wa na gubot kayo. Nya, madto pa siguro mo skuan. No? Oh. Ayaw call. Na di nakatingog. De palayas. Oh, okay lang unta. Okay lagi mo na balay. Oh, mana lagi. Puro man ta lagi yaga. Seryosohan lagi ang pamilya kay di tiyaw ni palayason kung kumidya ni mo na. Mao. Og di ni tinuod karon, joke-joke ra ni nimo, matinud-an ka, nahilak jud ka diya. Di lalim, no? Ayaw apabuta nga naraban na inyong style nga kung masakpan di gid ko numutugan. Mo ni, sa mong di palayas ning mga bana kana manging binuang. Kining di ta palaagon, kuan man na. Pagpangga man na sa sawa. Nga usay ako mula natay pananghid. Maingon nga ayaw lang dito kay basin ulan-ulan nana ba? Uri sila. Pagpangga man na. No? Stila ni gay ninyo. Ya kani palayason murag delikado gini na kay sala dako. Oh, naigayaga pagig ka basin og dili na imo kay. Ako advice imo halagi, bana lagi na imong sawa sa nang lakaw. Mora gina siya. Why daghan lali sana? Why layas? Oh. Kay pareho ra ba na lakaw tanan? Lain-lain lag definition ba? Laag mo. Nya ipalayas ka pareho na siya naglakaw ka. Pero kining palayason ka lain lang ni nga paglakaw kay sago bit-bit pagmahay. Ayaw wala talaga nga kuan inana mo gubot mo guna. Kanang mga beer house kana wala na sa inyong kinabuhi para linaw ang atong pamuyo, no? Oh, kana ra. Ayaw lang pugkog damaya din kay piting hapsayas kung pamuyo oy. Okay? Oh, dahan gyapon salamat. Sige lang text. One chat. Balik-balik naman yung kuman. Okay, salamat. Kay tubangod sa nako ni kadwa.